Libuan ka mga siklista sa Metro Cebu ug Bohol ang nisalmot sa Cycling for Climate Change. Usa sa mga programa sa FR or Earth Hour, pipila ka mga establishmento usab ang may palanog sa ilang pagsuporta o labi na pagpaong sa suga. Ang report ni Faye Marie Dumabog. Moabot sa 2,000 ka mga bikers sang nisalmot sa Cycling for Climate Change Sabado sa gabi. Nunot niini masayo gisugdan ang kalihukan aron kalikayan nga magkatapok sa usa lang ka lugar ang mga siklista isip pagsunod sa social distancing. Gisubay sa mga siklista ang mga bike lane sa dakbayan sa Mandawi dungan sa pagpasigas ilang mga blinkers. Kini ron pag-awhag sa publiko nga mosalmot sa kalihukan ning tuiga nga Earth Hour. Makadiin po kasi mong health na din. Usasad makadiin po kag mga friends. Dayon kung ang kuan nato para pag makabot ko sa kalibutan na mas ngayon jud na. Atay kuan ba? Maski kita tanan mag-unite nga 1 hour lang na siya nga Mother Earth Hour. Pagkalas 8:30 sa gabi, pipila sa mga establishmento ug panimay ang nisalmot sa usa ka oras nga pagpalong sa mga suga. Sama ning usa ka hotel. Ug mismo ang buhatan sa GMA Cebu. Samtang dito sa Tagbilaran City sa Bohol, niduyog usab ang mga bikers alang sa Earth Hour Night Ride. Wa pa alas 8:30 sa gabi, nagtipon na ang mga sakop sa Bulanon cyclists sa Plaza Rizal sa Tagbilaran. Gikan sa plaza, milaho sila sa dawis ug panglaw alang sa ilang advokasya aron kaminusan og dako ang carbon emission ug mapugnan usab ang epekto sa climate change. Aktibo ng Bulanon cyclists sa pag-appeal sa Earth Hour celebration, sukad pa netong 2007. Doon na say pipila ka mga balay nga mipangusab sa ilang suga sud sa usa ka oras isip pagsuporta sa Earth Hour 2021. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.